During output, kumbaga, hinay na ang imuhang gawas sa imuhang ihi. Ebener TV nag change oil og transmission sa 10 wheelers. Usahay ang mga sintomas niini, lakip na ang paghubag sa imuhang paa, hubag sa imuhang tiil, o hubag sa imuhang tuhod. Pag-experience sa ganini 1557905. Uy, wa naman. Kuan, dugay na si Kenny lang oil ba? Dugay yun, no? Hala, Tao daw sa kadagdan na. Gamay lang lagi yun. Makabot litro ni oy. Ha? Pag makabot litro. Makabot litro? Maiwanan guban lang gear, no? Wala, ipadol, pakita sa kuwan ng kuwan. O video ng kanay ng gitanggal. Sa kahugaw. Klaro ha. Sa kahugaw lang yung ang oil, video yung oil, kung sa kadagan. Ang oil na sa wala. Wala ka, mahal sa kalitro lang yun, no?